Human sa ikaduhang gubat sa kalibutan, ang mga sundalo sa Britanya mibahalik sa ilang lugar. Una miabot ang army, gisundan sa Navy og dahyon ang Air Force. Daghang mga lungsuranon ang nagpadala og daghang mga pagdahyeg og palakpak. Sa katapusan, usa ka grupo sa mga sundalo ang mitungha. Unya, ang mga miyembro sa parlamento nanindog gikan sa ilang mga lingkuranan, ingon man ang hari. Ang tanan nga mga lungsuranon mitindog aron sa paghatag sa mas madasigon ug mainit nga pag-abi-abi kaysa sa ilang gihatag ngadto sa ubang mga grupo nga nagpakita sa ilang atubangan. Kini nga grupo gilangkoban sa mga nasamdan nga mga sundalong nawad-an og usah ka tiil, bukton og mata atol sa gubat. Sila ang mga baldadong veterano. Kinsa ang makahdawat sa labing dako nga pagdahyeg sa pagsulod sa walay katapusang gingharian sa langit. Dili ba kini nga panghitabo, magpahunna-hunna, kanato bahin niini pag-usa.